Dugay pa ng tibor og tansyon eh. May pa to sabot-sabot gahapon nga sayo ta. Unsa na rin oras? It's already 8 AM na. Na, put lang atong mga bata ah. Dugay kaayo. Excited na kayo ko sa tong field trip. Hi. Digiting to my nerves. Kasapot. Wato na nato kadali, pre. Di ana ay. Pre, ganina naman pre. Ganiha mo lang. Naunsa may kasabot oy. Dugaya man ninyo eh. Unsaon na usa pre nga. Palangayan magayo. Mura magbayad og lihok. Na, di na ta maglalis eh. Mangadto na ta kay udto na. Lahi pa ato pre. Asam ta ang field trip. Basta. Ako bala. Sigurado malingaw mo. Ganahan man ka mo makakita kingkong. Oo, okay pre. Kana. Panamin. Di ba kita ka? Nuang naman ng imo pre. Sige oy. Tana. Let's go. Excited na kay ko. Isa. Tara. Saman ka mo sakay manuon ka. Di man gumutor. Pwede mo kayo makalit masagang punggo. Bangulit. Sa. Tatanong, galit ka. Pre, Saragon. Saman. Layo pa ta. Laya pa yung gamay pre. For sure pre ha. Kapoy na biya. Ayaw na masigil lang mo god. Ganahan mo ka mo adventure. Ha? Adventure? Kana pre? Sakay ta kay kapoy na kiglakaw ay. Punggo sa day. Dili man na adventure nga sakyan na ni pasabot. Meaning ana kay adventure basta adventure. Otro kasad bugo. Adventure. Sa'yo, nagmini na adventure. Adventure. Basta, never mind. Tara mo. Usa. Uy! Duham ni kabukdalan. Asa man ani? Ana, saon man ana ron pre. Wa man kay sure og asa na nga dalan. Basin masaag ta pre ha. Kao man sa di mo ay. Kajut sa. Kibaw na ko. Ilong sa mga. Buti ikaw, di ba ikaw? Tinuod ba yun nga siya? Ano ako man? Tinuod ba yun ka? Ako di ay. Sige, lay. Nang ka, kinsang lubot na lata. Tinuod ba yun siya? Matay pre. Binuwang na ginay mo pre. Okay pre, ari agyanan. Kaya sabi. Basin narong turn ta ha.
Wala lagi. Tara, tara. Kajut ha. Kadali lang. Likod. Buruk. Likod. Buruk. Oh, sige, ito na ta. Maunli di dapita pre. Alam mo sa baha kay nago ra dos palibot ang mga kingkong. Luta ni diri pre. Wow! It's a nice place. Amazing! This is the place that I ever seen. Asa man diri pre imong giingon nga na napuyo ang kingkong? Pre! Kingkong! Hala pre! Nagkuha ko na naman kingkunga pre! Ay mo kadlok pre. Di na manghilabot. Nag-aaral ta nagpagkaon. Ano na? Naog na pre. Atras kami pre, atras. Sige, taga na itong pagkaon pre. Bag, hirapan. Ang plato, butang ang plato. It was at this moment that he knew. He fucked up. Magbilay mo sa taon ani pre oy. Isa man na pre. Basta lang good. Sige. Kami good pre. Sa. Ay niyo hudda. Luoy tas kingkong. Nana wa. Lamig ba kana? Nana. Daun tubig. Sige, ato na yan dad ni. Tago. Tara. Alam mo, ay mo gduula. Ako rani.
4, 3, 2, 1, latos! Butikaw, di ba ikaw? Go. Buhugan na. Yo! What's up mga Eskalawag? Thank you kayo no kay gumanyog lantaw among video. So karon mga Eskalawag, so it's time to shout out. So shout out mga Eskalawag no sa Arky Gaming, Jan Wesley Salubre, Alice Marie Marianito, Singuti, Sinanguti, Robilin Kison, Julian Limbaga, Dimar Yamson, Glivin Bungan Siso, Kailin Bender, ang cute, Gini Bepo Ortiga, o shout out sa day sa Omega Upsilon, Villa Hermosa, Skiptrod. Og shout out sa ni Jerusalem V Simblante og ni Judin Elimino, the best friends, og Aliman Janika. Shout out ninyo tanan guys. Maraming salamat. So daghan kayong salamat no. So daghan kayong salamat niyo pagsuporta namo mga Eskalawag. So sa katong gustong magpa-shoutout, so just comment Eskalawag. Then sa katong wala pa rin ka-subscribe, so please subscribe And hit the para bell para ma-update mo sa mga kabuang. So sa katong ding wala pa ka like sa among fanpage sa Facebook no. So ang among fanpage guys Nasa description. so nasa description ibutang namo. So Eskalawag Boys Official. So mao na among official fanpage namo mga Eskalawag. So thank you guys Eskalawag. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Way uyab, kinsa diri way uyab. Dili ka, way uyab.